So sa kaap. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasengan nga Kay. I love you so much, Kay. Mahal sa tika, Ricky. Sa ato pa, kita na. Oo, gisugot na tika. Yes. Ay naunsa man in town ka, oy, Kay. Nahibaw man kag si history ato tawhana. Basig dalimot ka, nga gibiyaan to siyang kaipon kay kusog kaayong mamunog. Ma, nausap na si Ricky. Dili siya pareha sa una. Giyon sa manimos pagsiguro, ha? Basta kay nahibaw ko, ma. Sa liki lang gud ko. Kay, Magpakasalta. Unsa? Ingon anak kadali. Gusto na kong ipakita ni mama ni mo. Nga seryoso ko ni mo. Nga dili ni sama sa kong relasyon sa una nga. Igor na akong gilibin. Mahal ko pagkasli. Ricky, Please, Kay. Patagi ko ang higayon. Nga mapakita na ko ni mo og sa imong inahan. Kung unsa nga kong tumong ni mo. Ricky. dili ko musugot. Ma, please. Hatagi kayon si Ricky. Kanang ingon anak nga klase, wa na nay paglaom. Dili na na mausab. Pero, wala kay mahimo, ma. Biniunon na mi. Ug wasad kay mahimo kung dili ko mutambong sa inyong kasal. Ma, Pasagdi. Rick. Ang importante nga nagminalay ta. Okay ra maghani mo. Nga civil wedding lang una ta. Okay ra. You may now kiss the bride. Ricky. Ma, Oh. Niya naman lagi di ay ka. Tita, Nadayon gyud inyong kasal, kay? oh ma. Unya. Nganong niya pa man ka? tita, Awan sa man kay? Niya ka para manghipos sa imong mga butang? Ma, Sige, lakaw na. Panghipos na. O pahawa na din hikaron dayon. Recorded by Radio Mo TV. maurag yung magkayas kong budget. Gamay ra ning kwarto ha, pero masuod naman ta. sige. Pasensya na ha. Di na masugot sa papagod nga. Ato tapuyo sa amo. Gusto niya nga maningkamot na ko. Sige lang. Karon rani, naam sa titagtag sa ka mga trabaho. Makabali na yung tagbahay. Kalayan sa kong kuto-kuto. Ano man niyo Hala. Pila ka adlaw naman na yung dilayang akong dugo. Magpiti ko, be. Positive. Mabdos ko. Akong balitaan si Ricky, ani. Mas importante nga kung isulti ni mo. Nga naman, unsa man di ay na.
Nakitrabaho. Sa... Unya unsa ako na ron. Mabdus ra ba ko? Si Modus. Ha? Naibaw kag sa krisos ang time ka. Nagpamabdos ka. Pero Ricky... Ipakuha na. Ayaw puning labas kung okay. Ricky... Kaya pas oras, uy. Gutom naman kaayo. Layo pasad kaayo ang sweldo. Pakita din ni mo mablos na may kwarta, uy. Hey. Nay, paano? Ha? Para ako na, Bert. Oh, gutom ro ba ng magbabdos? Ikaw nung siguro. Salamat, Bert, ha? O isa pa yan. Ang bingay mo kagwalingon. Bert. Lawm ng gabi, pero wa pa mauli si Ricky. Ay naman din ni siya. Ay, nikutoy na sa dakong tiyan. Ay. Hey! Naabot na kitaw na. May untag na asiyay danga pagkaon. Nagabian lagi ka. Ikaw ba yung mga trabaho, lalim ba? Nangita kag trabaho? Unya nga nang hubog man ka? Ninom ko. Kaya para marang-arang niya akong pamati. Bisitik na buhi, ah. Ricky. Kagay problema. Ricky karon ra ni. Eh, buhi ko! Ikaw ba? Ikaw mo'y naghatag na kong labad sa o. Shit ka. Kapablos-mablos ba ka? Huwag yun mo ipakuha sa. Sige. Ako'y mangunay, anak. Ricky, sakot na! Ricky, dugo! Akong anak! Ricky, ang atong anak! Ay, kaya! Ah, Kay. Kay, salamat nga ni matanagid ka. Nganong niya mang ka, Bert? Maigipatod man si boss para nimo sa inyo. O mo na naabdan ako nga nakuyap pa na ka. Hayom di si Ricky. Akong anak. Sorry Kay, pero wala siya. Kinuhok ko. Kinuhok. Unsa mo gid na ito po? Sulti ko para matabangan di ka. Okay na. Napablatter na nato siya. Salamat kaayo, Bert, ha? Kay baw ka, nahadlok tsukog unsay bahato ni Ricky. Ay kabala ka. Di ti kabiyaan. Di sa gumsugot nga dunay daw tamay tapon mo. Bert, nga na di nga gibuhat ni Nimo. Huwag di ka makabantay. Dugay na kung nakagusto ni mo, okay? Pero wala ko'y mahimo sa dihang naibawan ako na nagminyo na mo kalit ni Ricky. Di ka dali-dalion sa pagkakaroon. Igo na ako nga nakasulti ko sa kong gibati ni mo. Kung isaad lang nimo nga dili ka mo biya, o dili ko nimo pasakitan. Dili ko magduha-duha sa pagsukot nimo. Pero, Bert, minyo mangkukod. Mutrabaho kong mayo, okay? Maningkamot ko nga makatigong para maanan mo. Buhaton ako tanan para ni mo, okay? Salamat, Bert. I used to cry my thought love Nabutaan man tuod ko sa kong pagmahal ni Ricky, pero nagpasalamat ko nga naa si Bert nga mo'y nakapamata nako. O gipakita gyud niya nako ang tinud-anay nga pagpangga. Ang pagmahal nga gikan sa sinugdanan hangtod sa hangtod. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Kay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon pangayo. Awit nga dekolohan, all the man that I need. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sulit, dagang salamat sa inyong pagpanila. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Sheila. Salamat ninyo. Thank you ninyo. Salamat kayo. Ako na gikan. Yes, honey. O karon, pwede na mo mabuhatin ka ng gusto ni mo buhaton na ako. Honey. Juan. Mabdus na ka. Oh, hon. Sa ato pa. Mamahan ako. Yes! Yes! Unsa? Sundan na dayo na to si baby. Uwan. Sa po may dugayan na to. Dali na yan. Han, kilo kay siog. Honey. Swerte lang gid ka day, kaya nakabano kang buutan kayo. Kugihanog, responsable. Maulit kita. Lagi ko laing pangayoon pa. Unya, tara guning imong mga anak. Oy! Kawapa, wag gwapa. Oy! Perfect kay inyong family day. Perfect good, kabisad. Tinuod bitaw? Ay, unya unsa man. Mubalik pa kang trabaho? O, day, uy. Uy, mag-housewife na lang day ka. Total, kaya naman kay ni June nga i-provide ni mo ang kinahanglanon ninyo. Ay, Dili ko, uy. Dili ko ganahan nga isalig ang tanan ni June. Gusto ko nga naagyapon ko'y ako. unyaw saod na di mo iligtrabaho ni mo bali. Kisa may bubantes inyong mga anak.
Si Mama, day. Ako na itong giing ng daan. Pero magkiksabot pa sad ko ni June nga mukuha mignan ni Gyud aron dili kayo hago si Mama. Duha bitaw ni kabo ka mga bata. Mao, son. O kirapodhan, way kaso na kuwaron sad nga naikatabang sa mama ni mo. Katabang sa pag-atiman sa mga bata kung manarbaho ta. Salamat, Han. Pero sa mga magkahergyaya, na nakinakitan? Jam ako nga, auntie. Anya, 23, nako. Uy, kabata pa din mo, no? 23 pa di ka? Ote, pero ayaw lang kabalaka. Anad man ko mo ati man og bata. 17 pa lang akong edad, sukad ko ni sud aning trabaho ate. Okay, sige. Actually, dili masad kayo yung anak kabog at imong trabaho kay naaman ang akong mama nga makatabang-tabang nimo. Ay, mao ba ti? Sige. O niya, okay ra, inig alas 6. Upauli ka kay doon naman inyo, diba? O ate. Okay. So, okay ra mo pauli ka kay inig alas 6 na naman sa midinhi. Mao ba ti? Salamat ti ha. Kanos man ko magsugod. Kumusta man ka diha, ma? Nikaon na ka? Ay, oy, nagluto ba si Jam? Abi ni mo kugihan kay bataa. Bilib ka ayo ko. Mao ba, ma? Ma, ngano sa'yo man ka nauli gahapon? Makidungan unta ko ni magpanihapon din sa bay. Ay, sayo kong nauli gahapon, day kay sayo man sad na ulis June. Ikot pa siya nga siya na'y bahala sa bata. Masad ang yaya, so ni uli na lang sa kuaron maatiman na ko og kaon ang imong amahan dito sa bay. Ha? Sa'yo ni out si John sa trabaho? Ngano, wa man siya musulti na ako. Recorded by Radio Mo TV. Wagid siya musulti ni mo about ato. Wa, good. Anya, day. Unsa may nabantayan ni mo siya mga lihok ron? Kuan, muragli kayo man kayo siya na ako. Ambot, dili ko gusto mag-overthink pero maunay ako nabantayan yun. Oh, wa ka na'y babae mo banan mo? Unsa? Panindilan gid daw. Kay kinira ba mga tentasyon? Huwag inipili. Bisan unsa kabuot na ng bana nimo, o bisan unsa pa nimo kasalig niya, ayaw yung kumpiyansa. Day, O gayang kumpiyansa sa inyong gikuha ng yayas bay, ha? Bata para ba to? Huwag may tsurasan. Huwag mato di mo na to. Doon na higayon nga sila rang duha sa bahay si mong bana katong nauli og sayo si mama ni mo. Kay nauli sad siyang sayo gikan sa trabaho nga hangtod karon wa pagyapon ka ni sultihi. Kung gano sayo siyang nauli ato. day. Oh, ikaw mo lang nang nagluto. Si Jam di. Kuanhan. Wala lang na ako pa sa larong adlaw. Gusto ko nga, ako na unay mo silbi ni mo, o na ka masud sa trabaho. Oh, sorry han, pero di na ko ani mamahaw ron. Ha? Mula ka na ka? Oh, nako'y kinailanon nga human sa opisina. Mao ba? Sige. On. Sorry. Kapoy kay ko. Ay, saron.
Sakit kayo kong dugan, day. Tingay doon na gina si babae, uy. Ganong muraglik kay magkay siya ni mo. Ansa may maayo na kong buhaton. Oh. Day. Soy kunukuan. Butang og hidden camera sa inyong bahay. Aron mamonitor ni mo siya samtang nakakas trabaho. Maayo ka, ha? Maupanak, ay di na ko makahibo sa pagbantay sa mga bata kay nahibaw na ka. Si Papa ni mo nagkatiguang nasad ug nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Okay, Rama. Ayog ka bala ka. Naaraman sad ang yaya. Ma? Wa ba kay nabantayan din hisabay? Wa man nak. Mao ba? Pero di ay ka nang nakapantay ko ni June nga perming sayong muuli dinis inyo. Pirmi, ma? Oo, sige naman na. Unsa? Anhin ako ibutang CCTV camera. Maayon di dinhi. Kay makuha ang tanang anggulo. Nasayop na unta ko sa kong pagtuda. Wa ko'y nakitang tao sa kamera. Si Jam ako nakita. Og basang iyang buhok. Si June? Parehas sila kikikanan og direksyon ni Jam. Si buti pasabutan ni. Dili mahimo. Mananghit pong doon na emergency sa bay. Mupauli ko sa'yo. Karon mo mga hayop mo. Han? Niya ka? Sa iyo lagi ka? Jam! Jam, gawas niya! Ti, ano, ti? Nagpatuog ko sa bata, ti. Sultihi ko tinuod. Doon na may relasyong do, ha? Ate, Sila, sa ka nagpanulti mo. Mulimod pag ka? Nahibaw kong pirmi ka mauliog sa'yo din sa bay. O nahibaw kong pila na kahigayon nga kamurang duha ang habilin din kauban ng mga bata. O bisag bang kausawang git kay gisulti na kong bahin, ana. Nagtuwa ka ako makabantay nga murag likay pod kayo ka na ako. Sila, nasayop ka. Jam, pauli lang una sa inyo. Magstorya na ko sa kong asawa. sige, kuya. Sultihi ko tinuod. Tayo ko'y mo ang buang. Ang tinuod. Wala ko'y trabaho. Magbusa na kabuan. Wa ko musulti nimo tungod kay mauwaw ko. Ug mao nga naglikay ko nimo kay dili ko gusto nga maproblema kag apil sa kong problema. Di ko gusto nga magkamatikod ka nga naa ako'y problemang giatubang karon. Unsa? Naglibog ko kung saon ako. Nagpuskarte nga mong kumpanya. Ug usakos mga nataktak. Nga nung mga makabusulti na ko. Tungod kay lalaki ko, Han. Ug di ko gusto nga maproblema kag apil. Asawa ko ni mo. Para unsa man nga nagpakasalta kung doon natin mga sekreto o problema nga dili na to isulti sa usag-usa. Sorry, Han. Nahadlok lang yun ko. Nahibaw ko nga nisaan ko nimo nga diligid ti kalisod-suron sa atong kaminiyon, pero karon nahadlok ko nga di na ko siya mabuhat. Sorry, Han. Pagkatapos mong mag-down ay 50 piso. Okay ra.
Sorry po ko nagtunda ko ni mo. Ayaw ka pala ka. Malabngan rin nato tanang pagsuway karon sa itong kaminyoon. Karon rin ha? Salig lang. Salamatan. Salamat sa pagsabot. I can't remember when I swear. Nangayo kong sorry sa among yaya gid ato. Tungod sa akong pagduda nilang duha sa akong bana. Gipasaylo man hinuon ko niya og nakasabot siya nako. Pero matod niya, dili na siya mo balik pa og trabaho namo. Nisabot na lang sad ko kaysa tinuod lang, dili kaya sa kong sweldo lang kung doon na pamiyaya. Bahin sa damo ni June, for the meantime nga wa pa siya kakita og laing trabaho, og ako pa'y nanarabaho, siya una ang niatiman sa among mga anak, og siya po'y nagatiman sa mga trabaho unon sa bahay. Sa kami niyoon, importante gyud nga open mo sa usag-usa sa kung unsa may problema og dili maayo nga magsikreto-sikreto. Importante pod nga doon na ang pagsinabtanay bisan pa man unsa kalisod sa maong sitwasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga higalan kaagi ni sila nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan through the years. Ang mong kaagi gibahata na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kabaway nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Ella. Day, ato tag basketan na niya ha. Ha? Nga naman? Muduwa og basket ang akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hilig og basket, day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Ngayon ko taong ganahan mo kung makakita niya. Sus! Basta na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type di mo si kuya mo. Sige, God. So, ayun akong pananghi, di Papa, day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ilak, laki dito sa baskitan. Di mo sagog ko. Di lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. Wait, guess ko. Sa bintana ko mo agi. Yay! Basta makasuot ako! Shut down na sila sa kuya! Wow! Down sila! Yes! Tara tayo na doon si kuya, dali! Nice one, kuya! Wow! Congrats! Salamat, day. Ayun ha.
Hello, kuya. Salamat sa pagtanaw, ha? Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Binuang na bitaw ay joke. Malipay na sa kukontinuod. Ay! Nila agray kagabi. Pa! Gahi gray kag-uhap. Ayaw ko suwayin. Kay di lang na ka ng tamparos sa ang mukha kung magtuman kayo sa mong gusto. Nakasamot ka! Opa! Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Ni Rita. Wa ko mahimutang pag-ingon niya nga isagpa ko si mong papa. Okay ra ka? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Okay ra, kuya. John, maora na yung gitawag ni mo? Oh, kaya di ko gustong doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh. O, isultihan ko ni Rita. Nagkagusto siguro ka na ako. Dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatyan ko sa kong papa. Konsulto na ko ni mo, mga tubang sa iyong papa. John! Unsa? Unsa'y uyab ni mo? Oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mukontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsa man na, tito? Pagpapanan ako, kay pagkasalta mo. Pa! Unsa man. Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ina. John! Kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Time pa. Ako naman, pero... Huwag magiging ko'y text nga nadawat gikan ni John. Hain madali kayo siya. Pwede ka maibaw? Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, Kud. Pwede ka niya sultihi? Oo. Pero, sige lang. Nakasabot ako dahil. Salbahis ka dyan. Imo kong gipalaom. Nitando pa ka nga magpakasalta pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si mong uyab? Pa, wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso ni mo. Pag-focus sa imong pag-eskwela, Ila. Hapit ka mo graduates college. Huwag kalimti na itong tawhana. Opa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho. Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. Og usa pa,
Maabot na bitaon niya na sa ustong panahon. Ay, noon. Ay, anak. Unta, nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, giluwas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? Oh. John? Yan na. Nganong ni ka? Di ba ko dugay na uli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Yan na. Paminawas ako. O sa pamay paminawan ako nimo. Kung anong ni biya ka? Nganong ni talaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ta? Sultihi ragot ko? Di mahal bagit ko nimo, John? Oo. Mahal te ka. Maong dili ko gustong magpakasal ta nga di pa ta andam. Gusto na ko nga kung mapakasal ta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John? O karon andam na ko. Ikaw, andam na ba kang mapakasal na ko? Oo. Ay, hagtod ka ron. Mahal gihapon ti ka, John. Give me now, Case of Bride. I love you too. When I hold you in my arms, Wag gyud kay kimahayan sa tanang panghita po. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gid unya ang panahon nga ikaw na sa may paboran sa panahon. Dinhin na lang ko top ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No ka mga higalang kaagay ni Ella nga tagahubay liluan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, starting over again. every time I look. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalang mga sukin ti paginaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Ubay, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sara. Number yo.
Nagkahan mo sila yung napacheck, uy. Uy, day Sarah, ni alagi ka. Uy, ikaw magudi ni Delian. Magpa-check up sab ka? O, day, magpa-check up ko sa kong mata. Kisa may napahibaw ni mo nga na free check up din eh. Si Teacher Edsil. Ah, parehas data. Pakayod number dito ka, aron di ka malangay. Day, muna ko gali ni mo ha. Kay humanam ako pa-check up. Sige, day. Wa pa man ko tawag ka, uy. Hatagi kog number ni mo, Bi. Sige, hatagi sa ko sa mo number, ha. Sige. Katawanan ba ya, uy? Classmate tuod ta, pero karon pa kita maghinatagay og number nato. Mao lagi. Ay, dala akong number, oh. Abi, binakog tinag... Ikaw maguding, Day. Ako in tao ni Day. Oh, nanawag malagi ka? Pangutana unta ko nimo kun mo eskwela pa ka. Maskwela ko, Day. Ah, sige. Maginta niya na sa eskwelahan ha. Day, nagbaon ka? What, Day, uy? Timing. Gidaghan akong baon. Magsaw lang ta. Sure ba? Oh, lagi. Magsaw ta karong paniud to. Sakto ra gid nato nga atong baon, no. Sakto kaayo. Uy, hala. Wa man di ko'y tubig. Magpalit sa ako, Day, ha? Ay, napagpalit, uy. Palit-palit pagid ka. Tunga tayo ng tubig nga akong gida. Sige, Court. Day, maayo tingali nga usmo na to atong tawganay. Ha? Di na ta magday, uy. Inya, sabay ito tawganay? Best friend. Ah, sige. Ganahan ko, ana. Sukad ka ron. Best friend na nga itong tawganay. Uwa man si Lian mo eskwela? Isa mo kipagita, Sarah? Oh, si Lian ba? Wala lagi di sa lingkuranan. Absent mo dyan. Ha? Best friend, ngano ni absent man ka? Di ako sa ospital, best friend. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Sa ospital, uy, pagtarong ba? Tinuod lagi. Ang ano na ospital man ka? Na ako'y gipamationg nagpa-admit ko. Mao ba? Pagpati ha? Oh, best friend. Ha? Moon na kagswela? Oh, best friend. Pero nga naman. Di na ako kaya, best friend. Kapay na kaya akong lawas. Ansa makita imong sakit? Di na ako masalti ni mo. Sige lang, may pahuraw niya ka kung sa akong sakit. Kung mauna nga muundang kag eskwela. Aw, muundang sad ko. Ayaw ko eh. Bahala na. Karon nga muundang kag eskwela, muundang sad ko. Kay buondang ba nimong suod nga higalang eskwela, buondang sa ka? Siliyan ra magud akong suot sa eskwelahan, ma. Aw, bahala ka. Sige lang, good ma. Bata pa bitaw ko. Mahimo ra man ko mo eskwela sa tuig. Ay, ikaw, good. Unya sabay buhaton ni mo dinis ato. Mutabang-tabang na ko ni mas lihokon din sa bay, ma. Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? Lana ko'y boyfriend. Tinuod? O, lagi. Taga-diin man, sad? Taga Masbate. Uy, layo-layo di ay. Mao lagi. Suloy din sa amo niya ha, para magkailam mo. Ah, sige. Anhaon ti kas inyo. Best friend! Gimingaw na kay kunimo, uy! Ako sad, nangahaw kay kanimo. Asa mo yung boyfriend? Dali ako. Be, Ila-ila mo sa akong best friend, oh, si Sarah. hi, Robin. Best friend, na ako ibalita ni mo.
Unsa man na? I'm pregnant. Tinuod? Oh, laki. Oh, wow! Congrats! Ha? Nanganak na ka? Oh, best friend, baby boy. Nindot akod. Mo nang ikaw pag minyo na aron makakita pa sa imong liwat. Na, unsa man itaw na ko pag minyo, oy. Wa magani ko'y uyab. Pagita sa diha, uy. Pohon-pohon. Nahibong lang hinuon ko da. Abi na ko kinsi akong bisita. Ikaw mong good day ni. Huwag kami nga wadain ako. Agimi nga uy, syempre. Malaag ka na. Asa man bang laag? Dinilang ko sa duol. O niya, ang imong baby. Okay na to, uy. Tuaman si mama, may nagbantay niya. Dali na manglaag na ta. Kagimingaw kit ko nimo. Ay, dali. Picture tando ha. Sige. Dayon ato tas unahan ha. Mga tando ha. Sige. Kao na diha ko no. Naunsa di ka. Ano sige makagtutok na ako. Nakalitan lang ko ba? Imog yung gibiyaan imong baby. Anya, nakiglaag ka na ako. Ganahan lang ko nga makauban ka. Kay best friend baya ka. Nyawa ta kay baw, basig. Mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Best friend? Nabuntag na lang. Pero hangtod karon, wa pa mawa sa kung ako na ang kisulti ni Lian. Wa ta mahibaw. Basig mo na ang katapusan na itong panag-uban. Gipangilugan man ko siyang kisulti, uy. Day, Sarah! Day! Kinsa na? Si Chris ani, Day. Ang igagaw ni Lian. Ablihin ko ni kinakoy tuyo ni mo. Day, ansa may tuyo ni mo na ako? Ayaw lang kakurat sa ko isulti ni mo, ha? Nga naman, di ay? Day, si Lian, patay na. Unsa? Ganun nahitabo ba ni mo, Lian? Ayaw ginun sa manihitabo, Ganun kahit pag namatay si Lian. May sakit siya sa kasing-kasing. Unsa? Daw na siya naganto siya. Hangtod nga, wala na siya kagunta. Mao na yung permisyon mo hospital. Masakit na siya sa kasing-kasing. Lian! Best friend! Wa ko magnahom nga kalit ba di ang mawa na ako ang sood akong higala nga si Lian. Sa pagkakaroon, naglisod pagkit ko og move on sa nahitabo. Ginhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Sara nga taga-ubay Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit tiragalahan, kaibigan. Ako ang kaibigan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamuusap mga higala at mga sukid na paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address na lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Risa, Kuya, nari ko rin yung ISP kay mag-inom mi si Glenn. kadiyot lang kuya. Dara kuya Oh, thank you. Wapam di kag manghud by Noel? Ay, guwapa lagi, pero manay buot ba eh? Kuya, saduy. Sige na, biyahin na mi diri. Tago lang yan, tika, kung may isugo ko nimo. Oh, saan kaya ba? Kaya boy. Kwapo man day ni si Glenn. Wala inom lang. Aba? Nayari kasi kuya ni mo kagwapo. Oh, Yads. Ayo, unsa mo nag-crush ka niyo? Ganahan ko niya, Yads. Ala ka niya ha? Anya ka niya ka ba yaban? Imo sugton. Oh, sugton, uy. Kuya, o lagi ko makakita nga ni Ani ang imong amigo nga si Glenn. Oh, basig sa sunod adlaw tumuan eh. Kay nakikuyog to sing uyab. Oh, Kumusta naman yung pag-eskwela? okay naman kaya. Suma naguyab-uyab na ka? Ha? Wa pa kuya, uy. Oh, mayo. Unya na yung pag-uyab-uyab ha, kung mahuman ka sa mong pag-eskwela. Oo, kaya. Noon sa mangpo, manong gisakitan mo ko sa akong nahibawan nga may uyab na si Glenn. Sakita sa kundukan, uy. Nga sa ato pa, wala kay pag-asa sa amin ko sa imong kuya kay mayuyab yung magato. Oh, Yads. No! Ano pagpanghandoy ng lalaki haday? Focus na lang sa imong pag-eskwela. Kay duha na lang katuig nga itong kuha mag-graduate na sa college. Hi, Riza. Glenn, nialagi ka. Oo, kay wala mo ko'y trabaho ko dun. O, nagsabot mi sa mong kuya nga magtagay. Maho ba? Lingkod sa Glenn. Lingkod sa, kaya akong may bawon si kuya nga ni Aka. Oh, imo sa. Pagwapo kiniya, uy. Kasanay. Tikid ko pulaan nga magtanaw niya. Oh, sige lang. Kanindot unta kung kami pa ang nagkauyab. Asa mo baso eh? Ino na tagay na mo. Hindi na kaya ba eh? Kuya, hubog naman kaayo mo, uy. Pahuway na mo. Bole ako ba ya? Naiso po, Pauli. Masig madisgrasya ka. Nyasam kong tugin eh. Ato ka sa kwarto. Risa, dadaan na si Glenn dito sa kwarto. Oo, kuya. Hinay lang, Glenn. Kibasig matumbak ka. Sinsya na, Daya. Nakahasol ko na mo. Okay ra, uy. Kanindot sa kong kipatig nga. Nagkasikit ang among lawas ni Glenn. Tinako ni siya dadon sa kwarto niya ni Kuya. Dadon ako ni siya sa kong kwarto. Oh. Napahimutan nila ko si Glenn sa kong katri. Kagwapo kiniya, uy. Glenn, pasaylo ako. Nga ako ning buhaton ni mo. Hubuan ako sa tanan niyang gisulob. Upag
pagkahuman maghubo sad ko. Glenn, sorry. Sorry kaayo. Gusto talang kang maangkon. Recorded by Radio Mo TV. Risa, bangon na, oy. Kay buntag na. Kay kadugay ba nimong ni mata? Ma. Ginoo ko. Nagtuog si Glenn? Unsay? Parehas mga way, mga sapot. Noel! Noel! Sabi lang kita buwa. Nganong niyam ko sa imong kwarto, Risa? Ma, unsa ka? Noel, tanawa. Si Risa o kining amigo ni mga si Glenn, nagdog og wa sila yung mga sapot. Buang ka man day. Imo gipay mo sila kumanghod. Kuya! Kuya! Sino ako nahibaw ini? Mga tarungan kapag buang ka. Ham! Kuya, sakto na na, kuya! Ayaw na pati si Glenn! Kinahanglan nga manubag kas gibuhat mo sa kumanghod ka. Kaya kung dili, patyon ta ka! Glenn, pila na ko kabuhan din sa inyo, pero hangtod karon, wag kita maghiskot o kasal. Ayaw pag-apura. Pagguwat, kung ka sa ating kapakasli. Glenn, Dibaw ka, Risa? Wa, babe, ko'y gusto ni mo. Inagoy uyab, si Joy. Ug siya ang gusto na kong minyuan. Siya ang gusto na kong pakaslan. pero may nahitabo na nato, Glenn. Imo na nakuha ang akong pagkapapay. Bisa gamay, wa ko'y minumduman yung may nahitabo na to. Tugod kay hupog kay katagi kayo na. Imo kong gisud sa akong kwarto o gipugos mo pagkuha ang akong pagkapapay. Ambot. Sa wa ko'y nahinumduman. Wa! Dili ka mo tapad na ako. Ani ka man tuog sa kwarto. Kaya doon ko matug sa sala. Glenn, lain na anyway. Mura di ba ka mo tapad? Nakunbuto na hunaon. Mura naman tagmagtiayon. Kasal na lang ang kuwang nato. Ayaw ko buti sa akong buhaton. Katuog din sa kwarto kay ato ko sa sala matug. Glenn. Diyos ko, gano'ng kahitabo manin ako. Nagtuo ko nga magmalipayon ko sa akong ibuhat, pero dili man di ay. Ako naman di gihapon ang nag-antos. Risa, Glenn? anda bang lamisa kay may bisita ko? Oo, Glenn. Kinsa imong bisita? Ganong nangutanam ka? Tumanang akong gisugo ni mo? Oo, Glenn. Hi, love. Pasensya na ha. Nadugay ko. Traffic man ko. Okay na. Love si Risa. Mao ni imong giingon nako? Nga mo inag-una-una nimo? Joy di ay. Uya big Glenn. Hi. Anda man ang lamisa, Risa, kay mga na Miss Joy. Oo, Glenn. Abing ha? Love you. Masakit-sakit sa kudungan. Ganina nagdungan sila pangawit. Karon nagkihis na po sila. Yan ang naghilak-hilak mga. Disakitan kasi mo nakita. Glenn. Naibaw ka, Risa. Di mo kaangay nga mohilak. Kung doon na may angayan nga mohilak, si Joy o dili ikaw. Si Joy untang nga kung gikauban karon. Kay siya nga akong uyab. Siya nga akong gihigugma o dili ikaw. Glenn. Gay mo manisa.
Ikaw may nag-una-una na ko. Bes mag-antos ka, uban ako. Ibisa gamay, wa ko'y gugma nimo. Gabi na, huwag pa mauli si Glenn. Siguro, nag-ubanasad sila ni Joy. Niya na tayo si Glenn. Oh. Abi akong katuog ka. Gipaabot ka nga mauli, Glenn. Hubog ka? Hindi ka ubog. Ino mo gamay. Glenn! Unsa pa? Glenn, ayaw kong kuruya. Unsa pa? Dali sa kwarto. Tuyo ko nimo. Oo, masod ko sa kwarto. Ayaw lang kong kuruya. Oh, nganong ingon na imong tinanawan ako? Ha? Oh, nganong naghubo ka? Naabot ka din ni Samo. Huwag nagtipon ta. Kay lagi, matod mo may nahitabo na to. Pero bisa gamay, wa ko'y nahinumduman nga may nahitabo na to, Risa. Glenn! O karon, gusto ko nga may mahitabo na to. Nga ako nang mahinumduman. Glenn! Hinayok ko, maluoy ka na ako! Glenn! Huwag hinay. Glenn, maluoy! Ayaw ko ignain eh! Nabilisa ko, ayaw! Maluoy ka na ako! Glenn, ayaw! Ayaw! Ayaw ka pala ka, Glenn. Magbalipayo na ka. Magbalipayo na mo ni Joy. Mubiya ko din niya sa inyo. Sorry. Sorry kayo sa nabuhat ako nimo. Sorry. Ginoo ko nimong bataa ka. Imo lang din ginudnod ang imong naong sa lalaki nga wa makagusto nimo. Sana ako ning tanan, ma. Kuya pa sa ilo ako sa kong kibuhat. Nagubang inyo kasuot ni Glenn tungod na ako. Wala tayo mahimo na. Naitabo na. Huwag gusto may plano mo karon. Mupadayon ko og eskwela, kuya. May pa. Ay, salamat in taon. Kay usa na lang ka semester ang akong kuwang. Mahuman nagkikig sa akong pag-eskwela. Riza? Oh. Glenn! Kumusta? Nia. Usa na lang ka semester ang kuwang nako para mag-graduate ako. Oh, maiwi naman. Kumusta naman ni Joy? Nagbuwag na Ha? Nga naman? Wala makisanabot. Luis. Pasaliwade ko sa kung nabuhat mo sa una, ha? Sa akong pagpasakit mo. Og pasayloas ako sa kung nabuhat ni mo, Glenn. Ato na itong kalimtanan-tanan, kay naitabo naman to. Salamat, Glenn. Nalipay na lang sa kuna-kunahon na nga nagpinasayloay namin ni Glenn ug maayo nang among pagbati sa usak-usa. May mga panahon nga mutchat siya nako kay mangumusta. Ug nangandoy ko nga moabot unta ang panahon nga siya na gyud ang makagusto nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagay ni Risa nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit na sa akin. Di kita pipilitin. Gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon sila na kanas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw.
Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka kawit. I-address lang na nintulamanon, handumanan sa usa ka awit kay Ralph RN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ay kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.